limit. Ibutang na diri dyan. Hindi ginani mo sa ikuan rin nga. Sorry! Gala mode! I'm a Filipino. Check. Filipino. Hey. So guys, stop over sa takan, mangihi ta. NCR. Then isang view kung stop over nga rin, bali marag na ito, dolby to sa dagat. Yan diri marag ang waiting area, pwede mo coffee. So, pwede tangarin mo pungko. Ito, oh, sit out. Usually naman na siya tubig nga kunting tugnaw bitaw. Nya karon kay since summer pa man wa pa man kay ga winter. So wala niya gibutang nga water. O din nga tawagan nila nga Long Beach. So, ato sa unahan, umot kung makita ba sa video. Nga to ang favorite spot dito sa mga surfer. So, marag open sea man siya. Pwede nga to mo ride sa ilang surfing board. Umot kung naway ka skiing. Saya. Muna ni kuya ko basta manghihi no, kaya di may iwasan di mo kagasto. Tutudlo dahil. Okay Mana? Mana? May mga screen. Na. Yay! Dela, tara. Atag na dito, atag dito. Atag dito. Oo, sagyan na ka. Atag dito. Oh, maligsan na. Atag dito. Atag. Dek, kay ako, kuha na siya ka ng... Kay Daddy G na lang. Daddy G, atag Daddy G. Atag Daddy G. Atag Daddy G ko. Oh. Erika, oh, sige, picture ta. So guys, since dili na pwede makasulod ang sakyanan, kinahanglan na namo mag backlight gikan diri pato sa kaan nga bukid. Excited ko, medyo nakulbaan. Pero di ko kasabot nun sa ginagawa mo. Bahala na. Woohoo! So starting sa checkpoint. Sunod na. Konnichiwa. Hi.
Ayos mas. Kita ko si Arna. Bridge. Yung bridge. Layo. Lawan sana, nalagyan mo na kasi lalo. Kaya rin yung mo? Oo. Mogi po din tunnel, no? Ah! Ay, salamat guys, naabot na kita. Sumatakyo. Nga rin siya, itong to silang palupad ako. Inos po. Kami na. Worth kay ang dugay nga biyahe og 1 hour na baklayanay. Para kay numdum na ginan ko sa koron. Gakuyaw boy. Hindutoy. Yaw. Yaoy. Magbaklay ka. Worth kayo ang view. Woo! Muning dugin ako na gusto nga niya ng Sumata-Kyo. Worth yung kayo ang baklay. O diba? Japan! Kuyaw. Baklay na po, pasaka. Oh no! Hindi tayo sa bukid guys, no? Baklay na po, pasaka para pa-exit bitaw. Hindi tayo nga rin. Let's go!
Yawe. Toyo maga. Wow. Katulugon na ako da. Kapoy. Bye bye. See you our next. Gawin ito.